sa sala, kinsa man lang ko o Ginoo. Nga himahal mo man pag-ayo. Dito sa cross, nakita ko ang pagdanag sa kahayag. Ang tanan nga mga kabug-aton kabalaka. Ukalisod sa akong dughan, manawag tangog nawala. Ug dito sa cross, dito una kong nawadawat ang pagduo sa anak sa Dios nga mao si Jesus. Kauban kanunay si Jesus. Kinitunggod ba sa mga kalapasan ko? Si Jesus nag-antos pag-ayo dito sa Kalbaryo. Katingalahan gayud ang gugma mo, Jesus. Gugma nga walay paglubad, gugma nga walay katapusan. Dito sa cross, nakita ko ang pagdanag sa kahayag. Ang tanan nga mga kabug-atong kabalaka. Nga mao si Jesus. Ug karon dili na ang kagahapon ko, kundi bag-o na nga. Malipayon kauban kanunay si Jesus. Ang kahayag sa pagkamatarong dito sa cross, pagdanag sa mga gangit-ngit na mga gapi. Ang akong manluluwas na si Jesus. Ug nabanhaw sa 3 ka adlaw alang sa pagbagtang sa kasalanan sa kalibutan. Dito sa cross, nakita ko ang pagdanag sa kahayag.